Sa RJ, bilibjad ko nimo, kay ikaw ang pinakakusog ng daot no. Kaya wapod nimo nang mas daghan pagkagayaw-yaw sa pagsabot og Bible. Sa kunibaw-an, gikan man mo sa Roma, wala magikan sa Jerusalem. Tapos gani mo ang kon nga bisan ka mo wala gihapon mabasa sa Bible. Naka magitukod ni Kristo. Ang tinuod wala pa mataw si Kristo na ang Dios. Wala pa gani ang katok dito. Ang atong higalaw ang agwanta sa atong mga video. Siging taon tawag ining bagulbol, ako pa hinuoy ang daot. Ang daot ba din ang igo lang mo nang ang tinuod. Igo naman ko nang isulti tinuod. Ang simbahan Katoliko gitukod ni Kristo. Amo gipangtukod mo mga Amerikano. Kanang miingon mo nga ang simbahan Katoliko gikan sa Roma, wala sa Biblia. Chismis ninyo na. Ngano man kay gusto lang ninyo bungkagon ang pagtuong Katoliko aron daghan ng malingla nga mga inosenteng Katoliko. Kanang giingon nimo nga nang daot, kamoy kusog mang daot kung wala mo, wala pa sad pud mi. Kung dili mo mangira simbahan Katoliko, di man sad pud mi manubag. Pero tungod ninyo mo nang manubag ni, kay di na mo pwedeng pasagdan na kanang inyong pundok magpadayon pagpamakak o pagpangilad sa mga Katolikong inosente.